ka, ng bago itong motor. Uy, di takabal mo gamit. Asa mo kung makadiskarte pa ni hapon na niya? Atay, piti asa chika uy. Ma'am, excuse me ma'am. Ma'am, excuse me. Sumbihan na ni, amang siguro ni. Ma'am, amang ka ma'am? Dili ka matingog. Asa sila mo kuya be? Wala ba ako kasabot sa kong buhaton diri? Saman, nagunsa man ka diri. Nag-practice kung saka ba, unsa man ka? Kasi saka. Kaagi malaan gani ka nangawat diri na masakpan gani ka patay jud ka. Ano practice mga saka? Ay kabalo na ka muna kami bukid. Manaka mo bukid. Unya diri ka nag-practice og saka. Kabalo ba? Grabe ka pagka-bright gyud. Unsa man ka diri? Paring Boyet. Wala ta sa agent tray karon ha. YouTube ni Junjun. Momo. Ito na to porta. May pa. Ito na to. Tara, tara. Oh, unsa ni mo problema ma'am? Sila abot ni mo. Ma'am, ano kung pag-stick tagon ma'am? Siyempre ma'am no, ikaw na isa diri niya. Wapa kay kanya, siksiki ka. Ito porta karon. Isa. Ano naman? Bro. Grabe ginis paring Junjun. Bago na pong chika niyo. Bago siguro na niyang chika paring Boyet kay tanaw pitiya oy. Napay mga lalaki diri ma'am no, basig makuan ka ma'am ba? Ito pud no. Na. Gitikal-tikalan na po ni Junjun ba? Grabe ginis Junjun katikalon ba party sa chika lang ba? Awar go to. Ma'am, itong ganan na mong problema ma'am. Kay basin na yung makauna ba? Ha? Sino makaon na? Ka ma'am ba kasi na yung makauna duol si ma'am ba tapos makauna mo nagdaotan ma'am. Ha? Kuya, subangin ko kuya be. Kay kuan manggod kuya. Bago na akong motor ba niya, nadautan ko. Ay bantogra. Nagubanan si Kapre. Maayo ra gyud yung gibuhat tabangan gyud yung babae. Maayo pud maayo. Gentleman kayo. Ay, nadaotan ka ma'am. Ay, nadaotan eh ka di ay. Ay, dali naman kayo na ma'am. Uy. Ani ko kuya be. Ay, dili na kabalo mo drive ani ma'am. Ma'am, kabalo ko mo drive ani ma'am kay dako pa mi sa una ma'am, dili pa may pobre. Nala may ngani nga motor ma'am. Dali ra kay ni siya patudlo. Tudluan di ka unsaon pag drive ani. Kabalo mo ko gamay pero dili jud kay kuhanas ba kay bag-o pa manggunigod. Ayaw gani kabalaka ma'am no. Na si Junjun Montana nga mutabang sa imuha. Dagana pag mga patalastas ani niya uy. Ang unang buhat lang ni ma'am, simple ang susi, i-on dyan mo siya. Kabalo mo ko kuya. Ulawan tani da. Oh, ano na siya ma'am? Kisa ma'am. Ikuan na ito una ma'am ha. Ya, sakyan sana ako ma'am ha. Ya, pag umagsakay ni mo ani ma'am, ano sa ko diri ma'am? Naka-off manggo ka ma'am. Dapat dili dyan mo siya i-off kay switch man siya sa suga ma'am sa pag-andar nimo. Ah, moro din ay dahilan. Mo na siya ma'am, dili nagkusya nga dili siya mo andar. I-on niyo siya. Mo din na siya ma'am. Awa ma'am ha, pandaron ako, mo andar na siya karon. Oh, di ba? Di andar. Kuya kuya, salamat jud kayo kuya. Oh, tara mo, drive ni mo. Ay kuya, tuloy na lang ko drive eh. Kay pa jud kay ko kabalo mo drive ba kay hapit di ko mabangga dito sa unahan oh. Tuduan ka ma'am? Oh, sige ma'am, may problema ma'am. Ay, sakay na sa ma'am mo, sakay sa. Ganyan, pag-drive mo ma'am. Na patay ni sakay gyud. Hala pre naghukas kalas tutukan. Unya pre, habis. Puti kayo. Piti, piti. Okay ka kuya? Salamat. Manyak malilitawanan ni. Okay na ka ma'am? Okay na. Tara! Oh, itagluan natin ka mama. Charog, di pa kakabalo ato. Nya, munawag na ko. Ikaw na drive mama. Ay kuya, na kay Gcash. Oh, nga naman. Kuan ba? Tagaan tagad pahalipay. Ma'am, kanang kwarta ma'am, naamang kwarta ma'am. Dili ko malipay ang kwarta ma'am. Ha? Sa di mo kalipay? Ay, kabalo naman ka ma'am. Lalaki, good no. Ay, sorry ah. Di mo ko pwede. Hindi pwede ma'am. Kung ako'y babae, gitudluan pa niya. Libre pa yun niya. Buwan pa ka sa drive sa motor niya. Dili ka mo konsensya na mo. Mamuy ba maning tawanan ni Uy? Ay, sige na lang.
para mahuman na. Tara ya. Tara! Tara! Oo, asa niya dadun? Na! Hayang pa rin Junjun, uy! Na! Asa kanya dadun? Nakailad na po si Paring Junjun. Nag-unsa kaya na sila kuya deha? Ay, lamig, antok ilang Uy! kuya! Kalas ko! Nag-unsa mo dire? Wala, Perino. Bata pa kayo ka, Perino. Dili pa ka pwede makakita o ka ng mga bungtod o mga lamian. Tara, sibat! Tisa. Sure juga ni? Sure gani, gusto mo nga kamalipay ka. Ay, gini na, mabari na ikaw. Salamat kay Maria. Huwag problema, Maring. Basta ikaw. Saktan na dyan ako, Maring. Nga, mabahay gini ay. Agoy!